Nawasak ang tricycle human maipit pasado alas 7 sa buntag, Nobyembre 7, dihang nagkarambola ang upat ka mga sakyanan sa Makar Sigil, Barangay Kalumpang, Gensan. Sumala pa sa mga nakakita nga samtang paliko ang tricycle, dunay usa ka truck nga kalit lang mibangga sa parehong direksyon, human mibangga usab ang tricycle sa usa pa ka sakyanan, hinungdan nga naipit kini. Nagulong naman ang tricycle dito. Ito man siya kanina oh. Ibanggaan man niya itong grain nga atong di pasayroan gyapon. Traffic man, makutong nakahunong tong mga sakyanan nga pa city. Tapos ang kining wing van, gusto gayo ang yang padagan pa adto diri. Gusto gyud siya mobertik ba. Motong naigo ganito una to ang kwan, o naigo gito una ang minibus, tong Egypt, naigo siya tapos nakahunong man na ang kwan kay mobertik man siya pawala. Mobertik gid siya ang wing van, motong naigo jud niya. Ingon man si Jerry Nipa, traffic enforcer sa Barangay Kalumpang, Gensan, kung asa samtang anaa kini sa iyang trabaho, wala kini magdahom sa panghitabo. Tapos ikaw ni siya sa may ano, likod nga bahay sa tricycle. Kani siya nagulong na ni. Kani trooper. Sa traffic. Okay, tungod kay kwan ni. Di pa kay stop mo man. Dili siya na-supply mo ni na-break siya. Okay na niya sa trooper, kato lang kay naigas-gas ang driver ato ugas saya pasaya. Bana nadala natin, nadala ambulance. Kaya nakabangga pa to sa diri, delikado sa ato na lugar sa kanya gamit. Sinta na lang kay na-supply siya sa tricycle. Nalikayan mo gyapon yung tricycle pero iko gyapon ang dili. Base sa report gikan sa Traffic Enforcement Unit Gensan, ang truck gimaniuan ni Rochelle de la Cruz, 31 anyos, residente sa Purok Bagong Lipunan, Banga, South Cotabato, nga mibiyahe gikan sa Tambler padulong sa Kalumpang, nga sumala panawad og preno, hinungdan nga mibangga kini sa usa ka tricycle nga gimanihuan ni Anthony Dayo Velasquez, 40 anyos, kauban ang pasahero niini nga si Norfaiza Bandrang, nga parehong residente sa Zone 9A, Barangay Fatima, Gensan. Human nga mabangga sa truck ang tricycle, nabangga usab kini sa usa ka SUV nga sakyanan nga gimanihuan ni John Nove Raisa Crebete, 21 anyos, nga sumala pa paliko sa parehong direksyon, hinungdan nga naipit ang tricycle. Ayha pa man nahitabo ang insidente, ang truck nga gimanihuan ni De La Cruz, una nang nakabangga og usa ka Egypt nga gimanihuan ni Amir Talagvia, 28 anyos, og swerte nga wa maunsa. Sa karon anaa na sa luwas nga kahimtang ang driver sa tricycle ug ang pasahero niini nga anaa na karon sa usa ka pribadong ospital sa Gensan. Russell Jean Mantile, Brigada News.